Ayam anak. Yawin ni daday. Oo, niyawid na. Kailan tayo dadam na ano dapay. Man ba nga Uray nakatakop. Nakakipit. Si Itbay siya masaan? Nya? Awan si na anak. Saan? Dito man lang sigaw ato. Karikat. Wait lang, wait lang. Kawa. Kanakasunaksin. When I wake up. Getting down the Ala! Aguri ka ah. May niyat as pa. Tao. Alan. Ini inang ni. Dito yun naman. Kaya kita ni inang kan. Ya. Ni, aduh. Dapat supot tayo di dyan tibag ko. Eh, una man pa dito inti saka ni. Ni. Madi? Madi? Nakaturog damot di jay. Dante mama, ni manang mardet siguro dahil nakaturog. Ganda. Ang pa may nagalan ni mami man ti papaitan. Lagi kaya. Limas lang ata. Nagtudumot to niya. Tatali pa yung dali nila dyan. Nasinday nang. Sila kami pupuso na to. Ay, kardis mo kanyami. Tatali pa yung dara. Talpas ka to yun eh. Why? Uy! Alama! Di ba ni daddy? Nagpapabirok ko na ti mama ti manok ko tao. Dagdagan ang birok ti manok. Adan? Ay, adan, nakabirok dan. Oo, nagpapadirog din ako. Sinabalayangan sa rin. Ay. Un. Mano? May dali idubuan sa rin. Sang ribu di dua? Sino tin nakaibat? Ay, natiliw na mo lang. Napilinda ta. Sumamutan. Ay. Naapi akin sa baka no deta. Dahano na loom. Wan. Ay, kung tidak pa din nalaon karod. Nabuklan. Ay. Apa yan? Et ka. Magdinetid bukan ni Rika ko pag dinetext dihan ka naalanan.
O may dito ay din Erika.